Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka mananagat sa barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City ang napalgan nga wala na'y kinabuhi nga naglutaw sa Coastal Road sa syudad. Samtang 13 anyos nga dalagita ang padayon pa nga kinapangita sa Datuudin Sinsuat Maguindanao del Norte human nga nahulog sa sapa samtang nanlaba. Ano yung report? Nabulabog ang mga residente sa San Juan 2, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City sayo sa buntag adlawng Miyerkules. Human nga nakita na lang nga wala na'y kinabuhi ang 49 anyos nga lalaking naglutaw-lutaw sa Coastal Road sa maong barangay. Sumala sa kapulisan, usa ka mananagat ang maong biktima ug residente lang sab kini sa maong lugar. Kadlawon daw na nanghit kini sa isang asawa nga managat o mangisda. Apan mautong nahitabo nga nakaplaga na lang siya sa sayong buntag nga wala na kinabuhi. Dugang sa kapulisan nga wala sila'y nakitang indikasyon sa foul play sa patayng lawas sa biktima. Apan giaghat gihapon nila ang kabanay sa biktima nga magpailawom kini sa autopsy aron masuta ang hinungdan sa iyang kamatayon. Hinoon gibutyag sa kabanay sa biktima nga aduna kini gihambin nga balatian. Subay usab sa iyang asawa nga naa kini siya sakit nga og nagsuffer kini siya sa sakit nga epilepsy. Samtang padayon ginapangita sa otoridad sa Datuudin Sinsuat Maguindanao del Norte ang 13 anyos nga si Amalia Timuay Akmad. Sumala pa nga nahulog sa sapa ang biktima samtang nanglaba. Bandang alas 5 sa hapon adlawng Martes, kauban sa biktima ang 21 anyos nga si Alaysa Ali. Gisulayan pa kini og luwas ang biktima apan naunlod kini sa ilawom sa maong sapa. Gituuhang nalumos ang biktima apan hangtod karon wala pa ikita ang lawas niini. Padayon ang search and retrieval operations sa MDRRMO Datuudin Sinsuat. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.